Di ana si Riri guys, gikan sa bukid tapos nagdala siya sa lubi kay magbiko mi dadto ila ni mama kay birthday man ni Itol. Unya unsa man imong dala? Saging na. Darling. Nakatong tan-awon. Kato nang dato sa ato. Kuan tong giputos? Sabi ni siya guys kay lakatan. Itong humot nga saging. Binangay. Hello. Mao ni dadto among tanom dadto sa kuan. Igo sa mi nagtuig dadto kapin. Tuig nakakaon na pod mi sa among tanom nga saging. Ay dito say. Agay! Ini akong yellow. Hinog na ni. Nya kanang pansit og bihon dalo na mo nas bukid kay birthday man ni store karon so mag kuan mi dito karon. Dito na pod among Sunday banding ila ni mother. Makaon na ni? Nagisud pod nagdalag naman na adi makaon na. Pa sa may sa bukid guys kay birthday pod karon ni Itol so di ay cake na gipalit si Janice. Ako na gipadala. Boy! Boy! Banta ta! Apo! Ato ta! Pas! Na. Ay, nagilis! Pero pintulan dun. Birthday ni Itol karon na di apoy gihanda gamay si Janice. Palit siya cake para sa iyang birthday ni Itol. Pero po tayo magbanding-banding sa ilang mama. Ako mabanon si Iboy kay si Koreana to naman si Koreana sa bukid. Banon ako si Iboy ang masang hulatan. Si Raymond ang siya guban apas na daw siya. Si Kintoy wala pa si Kintoy kay tuan ang aso. Boy naman si Iboy. Si Koreana to naman si Koreana sa bukid kay siya nag-video sa iyang lola. Si Koreana ang nag-video. Okay. Siya nag-video ni lola karon. Di namin sila ni mother. Nagtibutang sa tindahan ko. Bamot ka rin. Nga nakabidyo na mo? Ang sa man yung nagbidyo ninyo nga nagkatuluga man lagi na. Dara ka biskuit gisuholo magsugot. Agay di ay. Nagkagod na si Alan sa lubi. Ada hantir gini si Alan nagkagod sa lubi ba? Sa tugos-tug pakagod diha, PM ni Alan. Lubi lang. Kay basig gigamayan mas lawas ni Otek. Yeah, naghiwa na pod si Saysay sa cabbage. Nangabisi-bisi na sila diri ah. Naghiwa na si Janice sa kuan. Kana ang carrots o patatas, iya ron ang isagol danha. Pinangga gini niya si Nestor kay iya po ning kuanan. Oh, wa ni nakabalo si Nestor ani sa iyang mga preparasyon. Ya si Otik Channel ang chip cook nila din hiyo. Chip cook. Sa'yo mong luto unang. Ano siya? Humba ni siya. Humba ni nang? Ayun. Yummy. Humba. Gamay na. Pansit. Sakto na. Ha? Sakto na. Wala may lain na dito. Ang manok di ay nang? Iminudo. Ito ba nga? May pa manok yung unahon? Ha? May pa. Ang manok unahon pagluto ni Manang. Karon ng kanon kay atong lutuan sa kwan dito ali. Paingo basta na kuan na ang kaldero. Ay, napamagpilit na mama sa kabinet. Ada gana na to. Sama. Ko ni na ba kay aron ta isa na. Na may kamay pud.
Minudo na siya guys. Lansa, panik. Pinahuyo po na. Luto ng minudo ni Manang Oti guys. So ato na nang ibalhin kay para nga makaluto na pod sa lain nga putahi. Oy, damo day putahi bay. Di ako reho ka dana nang di. Dana ra butang lang. Pero di na magkuan na sa salon. Lugar ko nakabalo yung papa ni Nestor nga. Wala sila kabalo nga gihandaan ni Janice Store. Dadan na ton unya kung kuan makaluto na. Kaya makatilaw po sila sa handa. Hindi. Kuan ni Janice sa birthday ni Itol. Wala lugar sila dyan nagkatusabi nga sa gapon. Wala na kay 1 man. Diyan na si Tululas oras nakabot sa Cagayan. Kuan. Gabiin naman, nakauwi siya kagabiin. Gabiin, hindi siya nakauwi. Gabi na siya nakabalik eh. Oo, na-burn out man. Der ako sa gawas lagi nagkuan kay nag-edit ko sa video kay wala ba ko ka-upload kagahapon. Dito. Kabo. Oo, nag-burn out. Tuan din. Nagdagan. Ako nagtuon din. Wala ka rin. Di ba ako nakasayod na mag-burn out? Hindi na kaya katawan mo di mo suka. Lahi sa gabiin, masad lagi. Diyan na nila. Pero kung may yung suka solar, di kasi ganyan. Saging. Burn out, kuan man. Luto na guys. Siga man ang kuan. Limbot nga sa kuan, oil. Oh, pila ka net boy. Ha? Pila ang gibat bayad. Marag kuan man. Ha. 200 man. 200. Alam mo Ang ha? di ba dya? Kuan da yan. Kuan ano? Ato na ning ilunod guys, ang panakot. Election. Election. Pero Atong ilunod ang manok. Manok ang sagol sa bangin. Suyo na, daw masarap na. Butangin na kuan. Butangin na Sprite. Sprite ang kada na inyo dilata ganun ha. Itong butang sa soju. Lagyan natin ang Sprite. Sure na, malata. Sure na, malata. Tubig na. Butangin sa tubig. Oh. Bam, mga noon sa iyo, nagulong na ang dihon. Pansit. Katuman. Pansit na kay dry na. Lagi ba sa kuwan? Pansit? Kuwat lang sa kusinira, mother. Ano sa nang ilunod ang cabbage? Di na siguro sigo nang kay grabe kadaghan. Ay, boy. Di ba na mabukad ang pansit? Ana. Ato nang ilunod ang pansit.
Dato pa ni sobra pa ni nga pansit sa birthday ni Janice. Lata-lata na. Luto na guys, ang bami. So, luto na ang bami dayon. Ang humba, pulat pa kay wa pa kay siya nalata. May gitong humok ang humba nga tong kauno no. Naghuka na sa isa sa kanon. Huka na pud si manang sa humba. Humba. Pilit man yan ng hukat. Lalaki, uy! Alas si Juan Len. Agoy, bansa naman palit eh. Dali na, uy! Sige na, pre na ni store kay ikaw man ang kuan. Ikaw man ang birthday. Sige na. Dali na, uy! Gutom na bagit. Ma, dali na, magdaas na mag-iog mo. Happy birthday, Chumi. Ya ka doktor kay ikaw may kuan, mag-pray. Pag-pray naman. Doy mag-pray. Ay, tulog. Ay, tulog. Setol. Aman, tulog. Happy birthday to you. Na surprise di ay. Dali ara kay balingan oy. Dali ra nga. Asa mo mo nag-birthday ay? Mo gid eh. Nakamo mo kay. Nakuha mi dala ganina. Ang kandol. Nara dyan. Oh my God. Wala kong mag- Kanta mo sa sobrang kay na bekek. Isa daw. Yes ra daw. Di parehas ra. Ay sa una. Len. Pagani na ko ng kamera. Kantahin na. Kantay una. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kahinay ba kayo ha? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kuya, bagay kanta ah.
Gutom na gid. Kinabag Christmas. Ay, Apoy na. Apoy yan. Kini Lord, at lang tawhan karon ni Nestor na iyang handa. Pila, 26? Kapila? Tingko? Kabay tingko patuloy niya Lord, nga na po isa din sa bagos pagbukan Lord. Ako lang pa ngayon kanimo Lord nga tagan pa po siya ni mo. Daghan pang taas ng katuigan. Ako sa tagan mo Lord, ng taon Lord, ay sila nga tunganhinan sila sa kuan, kagayan si Ganisa, kuan bali nga sa panalikdin taon sila sa ilang pagbiyahe na palayo sila sa disgrasya. Kinunta na Lord ang pinagpasalamatan, pinagi sa mga pinagpas pinagpapisto ng mga buto. Diyos nga sa nagabantaran ng tanan natin sa tangkuhan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Nestor. Happy birthday, Tol. alin na. Kaon na ka, kaon, kaon, kaon. Ay, Bawal ba ka mahulog? Alin na lang. Ubos. Ano na? Man ma-open. hindi na din. Ano mo di? Baog tanaw ka. Nasi mo ko din dito na. Oh, sabi mo pala. Your sister. Ikaw din na lang. Likod mo. Ikuri ninyo, ikuri. Naday-day din. Ang sa dayday? Tingnan mo ito. Ay, marasa daya. Amang serving kon. Awan. Mobile na. Maro iri. Parang ko na. Uy. Nabidyo ka ma? Gasa, dati sila ni Kim kayo daan. Ano na, sino? Palabi kita bro. Cha, mga bata to sintong daw. Kaya nga daglagan hindi. Yes, daglagan bottom. Oh, naglagan sila naglas. Kasi yung kurang bottom. Ay, ikaw. Ayun, sinunod. Tulong mo lang. Nadadaya, mama. Tulong mo lang sila ako. Tawag ka na. Tawag ka na. Oh my God. Professional siya. Mahugas na nun. Miss Jam, ha? Naagad ko na yan. Dagang. Di ami diri sa ila ni Manang. Kay manghanyo mi sa bagal. Diri sa iyang silingan. Manghanyo mi sa bagal diri ah. Kay katong dito sa bakilid amo tong tanuman sa bulanghoy. Bulanghoy ang mga tanong ato kay kung kamuti kahigaon man sa manok. Pugas sila og mais. Kuyog niya yung mga bata danhi. Pa. Hanyo ami sa imong bagal ah. Kay agmingaon man sa bulanghoy. Bitaw karon gina itong bahog baboy, kalibre na kuya. Mao gani. Diri may magkuha. Nya tabangan mini Manang.
Kuyog na yung mga bata diri sa pagkuan kana ang pugas sa mais. Kaya dani siya ra nagtrabaho ani. Luog yang kamutian oh. Natuto lang sa init. Bangilid ag itanom kay Dito doon sa bandag nga kamuti kay kuan. Katabangan siya kay Summerman. Way klase mga bata. may dinhi kay dali naman kay uwan. Dito sa Hiso gabi pa nakauwan kusog. Banga kuraan kay pag uwan na ni pugas tayo na labi mag-uwan manggapon pugas ta karon bala Domingo. Lagi kay aron makapanglugit na kugma ang kapag. Ay lain pa income. Na naugid. Dito na sa bukit nila. Ajing. Ito sa pa ya kuko. Ay butangan nilang kuan 14-14. Iti. Katutulo ito dito da na kuan to nimo dadto? Mais? Kuan ako bawg manok. Kinatuto sa init ba? Wala yun. Natuto sa uwan, natuto pag sa init. Dito siya naka kuan. Kani makalusot ni kay uwan naman. Makapagaling kita rane. Noo. Libre na ang kuan. Pangonsumo. Nagising mo gud niya. Oh, nana wala mo naputang ni diri oh. Okay, nagubot mo ang tanan. Nada nila oh. Bala dikit umugot ka. Gisprehan niya una sa kuan. Round up. Dugi katurok ang kuan da, kugun. Kugun magid mo kusog kay dali nagturok bisag Imo nang kanon ang kawala na ang presidente agro na po. ako ito gipikuha na ko tong kugun dadto sus pagka kuan Putol mo nang turok na pod. Bakal kay wa ni tamnan. gigi. Mais man nimo. Tanaw ray ko na ang kuhman ang ditanom. Mana to iya. May ko na mo kay pangayo pin sa Tusipiki. Kung tanawa lang dito pero di man pamantok pero ha? Dili man kuan ang ila, dili kan unon. Kapur man to iyalan. Iskapor man to yang bagal adto. La eh. Ko nga na ginagmay to ako pero kadadlaw mo kung ibot lata ko baboy. Bangay man siya taw-taw na sige siya pangayo nga. Bangay man siya di. Nagkuha biya gyapon si kuan dani, Tatay Along. Di nga ako kuan may na lang nakay daghan at paka imulog da ng bagay. Lagi. Pero saon man na nako nga. Pero gamay ra to yang kuha kay. Sige ka ko ibot tani kapag di mo kumay man to. Pakatanong na kung napa ko darugan ba. Mo lagi. Di mabutan ng paggaya ng kanuman naman imo tanan dito. Maisan gyapon nimo dana inibtan. Wala og marana pero dili mamaisan. Kamuti dana. Pa nako karon kita ko similya lagi. Ape ako tanong dito nga di. Ngayon to kasadi isa adi ini mo abuno ay pamilya. Di di Dili panigitan. ha? Laberia. Beriya ni. Namang kuno daghan similya sa dii. Hilo manggod to. Hilo. Nala dito na nang lista lagi kuno na. Ay, yilo, ginoon na ako dito yilo. Sa anak kami itong Huwebes.
Ha? Meeting tribal? Kusaman? Sunod semana. Size? 16. Dito ra bukid. Sunod na bukid daw. Nag-meeting man sila karon. Mga officer. Ay mga kuan ra ba? Ugma sa 16 kita tanan. Nagsaba mo kay wala kay kabalo ba? Dito man may lailin lagi kinagpakuan man nag pakuan man ko na to ni Mimi kay gisakitan og tiyan. Na Ilo ginantong sa di eh. Pangit man kay arar man. Ar di ba kaon? Di gani. Unya, ay di kakaon. Di kakaon pero pait man to lain do. akali ang uban na kalibanga. Oo, kalibanga to. Ah, Ay to bahog ba mo man ang himuon nila bahog. bahog baboy. Arar, nangutaan man kay kami man na mas ano tong hibis nakatabang ni ba sa nagkuha dito kay dito man ni. Bahala dag ar. Ngano man day tanong nato guys. Ang pila ka sako kuan? Abuno nay abuno. Ang tunga sa sako nga similya isa ka sako abono. Sa tunga sa hektarya imo area. Ito di. O para abuno ba? Di na ko magpalit. Mo gani ako Dito ato kadto di dito. Igmo na mga sa hektarya imo do ka sako abono pan. Do sa kasi pan similya. Ano bikilo sa mga abono god? Agod pan. O nagbikilo sa kung bunga kabuk ang isa hektarya. Do ka sako din ang buno. Ito ni mo kay sa hektarya para do ka sako imo abono. po sayang kayo, wag niyo ban si Richland. Para dito sa kuan, hindi na mo dito sintro. Abing sintro. Tila. Atila. Pusoy. Ako ay karga. Gatag ni Auntie Jijit nga 510 nga wa man. Kuan mo nag-awas man dito. Wa na tahi. Gapon. Kay gon si Chang. Yung sila blab kaduha kay ka nagbalik-balik dinip nag-agi pero wagi ka nagtaya. May tanawon mga kuno niyan sa kinsa bagi nagtaya dani nga numero ha. Kay pagkakita niya nako na dumduman ningon niya. Isa agoy te naon sabay mong numero nga umanggi nimo gitaya nga kaduha man ka nagbalik gahapon. Unsay nga 510. lakido. Wala 510? 510. Unsa may resulta karon alas 2 di ay? Way pagkaluka, tayo ng yapon. Mo lagi. Katagap lagi kadugay basta di karugdag kaya. Yahay pagpakadaog sa dako-dako. Tignan mo nga adto kan tudig so di ayo na pag-agi di barangay para atagan mo ka dito. Hatagan ka dito di ay. Adto ka tati. Ano ni mo nga kuan? Adto taog ma. Hektarya imo. Pawa ako ni pisura daan. Sila raman maganhi kung gitanom ba yun mo gitanom na nara to zero tudloan ni mo. Sila ra mag-picture. Picture na lang ako panano ba? Tubo na. Na Kuan mo day ka nga muna nga mais mo gitanom mo di man. Panghata ko ng uban na yun, maputla na kuan. Oo. nainana nga di man ka nag Ako ba ang abuno may ako kapason? Ang gani mahal lagi Kay ang mahal abono. may kay karong abuno. mahal gyud. Abono. Asa mo man kung sa pa? Kasi itong nagos mama. Para baligya ram ko ng argot. Tapos, ano no? Ulo kayo. Baligya ram ng arpait mo na arar. Nadili lugar na pwede siya ipagaling. Para baligya mo ko na. Namang yung lugar ka kung magbaligya ka. Sa kanang diya sa galingan magbaligya. Inyo lugar ni mo nga kuaning nga Asmelia. Mara gyapon ta ko panayan kay. RR. Nga na pag libre. On. Roll up. Ah, Roll up kay. Pag kanang RR kay ay sprayan mo sa roll up di mo nagamatay. amo ba? Di na kamatay. Ni spray pag panubo mag hapit na nimo mga sagdo. Nadili nila pangitaon kung kuan kanang pag ina na magharbis na.
Adiji. Kana pag picturean nila. Picturean na nila og gitanom bagay mo. Kasam tagad to. Ugma. Ugma kayo. Kana ra man pagpaan kung gitanom ba nimo ang kuan. Pag mag-ani din sa imo, di magtubo mo lang imo mais. Amo ni. Nako ni libre ron up. Okay, ar round up man ang round ar di man nagka. Matay ar round upon. Mangita ta dani. Oh, kasada to. Ay libre pa round. Napay round up taban kay mo man ang ar mo ya di na. Di man nagkamatay sa. Ay, bangon pa daw. Ready dayon. Di nagkamatay ag round upon ang Nato akong mais nga sige na. Ako ga na katunga na ingon man sa ang kinipsan pareha mang kinipsan sa hilo nga halos tagtunga. Katunga. ay kuan kayo. Wa ako umangay. Usog og kupos. Ha? Usog og kupos ang sige-sige. Oo. Wa man ko umangay eh. Ay pa man tong karaan kay So kusara tong karaan. gamay na kinipsan ba? Gamay ra kinupsan ito. Naapagay akong nakunay natatado nga puti o kuato dato yango na gamay dato. Na kuan na limtan. Tan. Nahurot na mo puti dito dai. Lami ba? Naay puti pa wa pa na ibot. Asa ma? Unahan dito istrita ra. Nakon sa gani sa duo. Napakan dato ka do ubos. Bagal gyapon na to. Wag maniti. Pagkuha ka nang una adane ah. Magre-deliver na lugar ni imong dalaga. Oo. Amo na mag-eskwela. Dito ra gyapon. Dito ra gyapon siya. Iya mang nanay. Ugma na ga tapusan dito. Para sa ka pa mabalik dito. Lagi. Oh, kana. Kay bakasyon man sad. Ito ay pag mingo nagano ko kumagurti ka. Uli ka lugar. Mingawan sa si nanay. Patay. Hmm. Uli kadakan. Lagi. Tampo na dio. Imong gid na dakhan. Napagano dito unahan no. Ah, mo din yung bagal sa puti. Natira na mag kulang gud mag-albalik ra gud ni daghan na. Kada adlaw mo ko ibot kay kada adlaw mo ko kuan. Nagkaro sa bagilid na mo itanom kay dool man sa payag. Kay kayaon sa manok kung kamuti. Oo. Kanamang pagkamuti at pagkisama ko mas manok. Kahit manok kay. Na ang bulanghoy kay di man sila kaon bulanghoy. Ba, bulangoy kay ingon ko nga daghanan nimo tanom kay sa una kay ay nay manok ito daghanan ako tanom kay di mo bab manok. Ang bulanghoy kay di mo maboy ko ang kaonon. Ignorante sa ignorante sa langhoy ng mata. Magbalik ko ito. Mura na nem sakore. Ako daw di man ko sa tuon na may karga mo ko tiya ko ba. Ay mura ko anon. Man dito na sa inyo bandag kuan. Nalagay sa kono dana di raw kabangasan. Lalopi. Sila june? Oo. Oo, betul dah. Pila ilabang pila ka. Allah, bulang boy. Ayun na rin tanom. Ginawa ka buni siguro. Ginabot nga naman sa doon. Na na ba yung bulangoy ba kay tanaw ni mo bitaw. Daghan na pagtanom nimo gamay ra kay tunga sa sako sus. Kana o upat ka na katay nagtunga. Tulog. Kapir dito kayo og kuan. Ang akong apasundat to ugma. 4 Hindi anay bagal among nakuha. So iyan na nang arsahon ni dito kay ikargar na niya sa motor. Dito na niya dalhon dito sa payag. Ikot ni mo na re. Hindi apoy iyang mga bata kauban diri og tanom sa kuan. Mais. Puyog niya iyang mga batos. Hi, vlog.
Hi guys. Unya kay ang ko nga. Di na nato ni paugmaan kay. Di na sad ugma. Lagi. Adto nami sa mansion ni Madam Utik. Dani guys, yara gyapon nagtanom ani. Gipiko ra ni niya. Mo nang puti. Gipiko ra ni niya danhi. O kani mo ni yung mga inibtan. Mga ito na puti. Pang bahog niya sa baboy. Baligya og na magpalit. Bahog sa tao og magkadiapike. Bulanghoy, pag wala tayo ipalit sa bugas, na ay bulanghoy, di na ta mapasmo. Muna mo konsumo sa una. O, mao gid sa na among konsumo sa una. Ang bulanghoy, buntag udto hapon na siya. Maong Naman sa ako tanom ita sa bulanghoy. Ha? Yato sa na nimo una, nakay pisi lugar dan ha. Anay guma.